Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan, C&A Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mga higala. Adlaw na karon nga Sabado, page sa 5 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024 ug padayon kita sa ato ang pagtimbaya og happy liwas sa atong mga kaigsuonan nga mga manhuyudnon ug atong mga kaigsuonan usab nga mga sikihudnon. Nahala no, happy kaliwas kini successful mga higala no. Generally successful ang mga kapistahan nga gisaulog kagahapon adlaw sa duruha ka mga parokya nga membro sa Diocese of Dumaguete no. Diocese kining parokya ni San Francisco de Assisi sa Manhuyod ug sa Siquijor. Nahala no, maayong mudto na kanaton tanan. Abino mahigala ato day nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud ang atong mga kaparian nga membro sa Diocese of Dumaguete. Nahala no, ato pong nga timbayaon di ay og mayong mudto atong mga lay ministers no, ang atong mga buutan nga mga lay ministers, ang atong mga kugihan nga mga MBG, ang atong mga maampuon nga miyembro sa Legion of Mary. Ayan no, nga ato ang mga nagkalain-lain no, nagkalain-lain nga mga organizations, mga mandated organizations mahigala no. Maayong mudto kaninyong tanan. Abino ari kita mahigala sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon. Bueno, karong Oktubre 13 mga higala, nasabutan sa CBCP nga sa ulugon ang Indigenous Peoples Sunday. No, mana no nga dunay mga matud pa pagpasidungog sa mga indigenous people, kini mga tribal groups ba, mga tribal groups yung taon nga nakinahanglan pod sa ato ang panabang no. Nakita ako manghigala sa kinibitang docu no, kana bitang cinema docu no, na feature manghigala sa ilahan TV didto nga aduna pa intay mga kabataan nato didto sa kining sa tong lugar manghigala sa kining Daro kining Camarines Norte ba ito mahigala. Dapat siya may dapitan no nga ang mga bata in town magkat-kat pa in town sa kinibang gitawag na to og pang-pang para ber maka-eskwela na ingon ni ana no. So bana mga indigenous people man to sila, so bana nga nagkinahanglan gyud nga ato pud nga tutukan ang matud pa kahimtang sa mga eyepiece sa ato ang nasod. Ikaduha manghigala nga gisugda naman gahapon adlaw ang kining Synod on Solidarity. So una sa gagahapon manghigala nahimong mensahe sa tong talahurong sa Santo Papa ang kabahin sa mga obispo no, nga patud pa niya ang primero gyud nga mahimong sinodal mao gyud ang mga obispo no. Sa ato pa kadang matud pa niya kung gusto ta nga mahimong sinodal ang usa ka kining dioceses, usa ka diocese, kinahanglan nga una gyud nga mahimong sinodal ang mga kaobispuhan ug sunod gyud gilayon ang mga gitawag natong kaparian. Labi na gyud mga kura paroko pareho nako no. So ako man nagkamot po ko manghigala nga mahimong sinodal gyud no, kay mao man nay tumong sa atong talahurong Santo Papa. Mao kadto mga mga higalang mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug ari kita mahigala sa ato ang kining Saint of the Day. Aboy no, ako day nga timbayaon og timbayong buntag nga amudto ang ato ang akong parente mahigala no, nga akong gawiks nga pari pod si Father kining Christian no, Father Christian Durango parente man sila po ni Father
ni Bishop Du nalay pagkapining kang agaw ng Gawex Christian Du Rango. Ayan. Gawex, no parinte mo ni Bishop Du Rango. Ala no, ari kita mahigala sa October 5, atong tan-awon diri sa ako ang listahan sa mga santos. October 5 Fiesta Ros Manhuyod may higala no. Ganina nagbisa si Bishop siguro ko Bishop yeah. And then we have here karong adlaw mahigala ang ato ang santo mausi San o sa pa di mo hindi mahigala September pa man ako nakitaan. October wala man mo andam daan padre no, nalimot og andam daan mahigala no muni say hinungdan nga gasige pa kog pakli diri. Ang ato nga santo karon mao si Blessed Francis Xavier Silos no, Seelos no, natawag kini si Blessed Saint Francis Silos niadtong 1819 ug nahimo si taga-kuan kini siya no, taga Southern Biona usab kini siya ka Redemptorist unya Marian in the US so nya nahimo ni siya nga nagmission ni sila no si Blessed Francis Xavier Silos na Redemptorista malagi ni siya unya nagmission ni sila sa US unya nahimo kini siya nga matud pa usa sa mga hinungdan nga napalambo gyud manghigala ang pagtuong Katoliko dito sa US, dito sa kining Midwest no, Midwest manghigala ka ng mga New Orleans yan ano, west na sa western part sa US, mga New Orleans ug daghan pang uban no. So muna nga kining usa sa mga dako kayo katampo aron nga ma-develop yun ang Catholicity dito sa US mao kini si Blessed Francis Xavier Silos, Seelos. Usa kini siya ka membro sa grupo sa mga Redemptorista. No, mga misyonero mahigala. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano niining kabudtuhon ug ari kita manghigala sa ato nga catechesis. Okay no? The fall of an angel. No, the angel higala no. Ang pagkalaglag no, ang pagkapukan sa mga angheles. Uban sa nahimong sayop nga pagpili sa atong unang ginikanan no, si Adan ug si Eva, ang title ini atong topic karon The Fall of the Angels, ang pagkapukan sa mga angheles no. Uban sa nahimong sayop nga pagpili sa atong unang mga ginikanan no, nagpahipi ang binuhat nga mao'y nagtintal kanila aron nga ilahang pakigbatukan ang Dios o kining mao nga mao'y hinungdan sa ilahang pagpili og sayop tungod sa matud pagkasina nya sigon sa atong nasayran gikan sa Biblia ug sa mga tradisyon nga gitudlo kanato ang maong binuhat mao si Satanas. Ayan no, unya kabulo ka mahigala nga kini si Satanas sigon sa ato ang kasulatan ug tradisyon usa kini siya ka anghel kaniadto. Muni siya ay gitawag sa in English og fallen angel, no, fallen angel nga gitawag nato sa Binisaya og anghel nga napukan, nalaglag. No, muna nga gitawag na siya imbes nga Lucifer ang iyahang pangalan, nahimo na siyang Satanas. Imbes nga Lucifer ang iyang pangalan, giusog og nahimo na kining Satanas o bakahayawa. Sa ato pa uban sa nahimong sayop nung atong mga unang ginikanan ng atintan man gid taon to sa panulay nga nagpagbitin-bitin ba. Nagpakaaron ingnon nga usa ka bitin ingon niya na. Kadtong basahon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 kini nagkanayon, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa ug buod kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan sa inyong amahan manununod siya sukad pa sa sinugdan. Mamumuno dili ka manununod no. Kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan, mamumuno siya sukad pa sa sinugdan.
Wala gayud siya mudtapig sa kamaturan, kay wala man kaniya ang kamaturan. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon siya ug amahan sa tanang mga bakakon. Ayan, no? So, ang pangalan ay mga higala mao si Satanas, the fallen angel. Ayan, no? The fallen angel. So, matod pa sa Biblia, ang ilang pagsalikoy sa Diyos ug ang pagpili nga dili sila magpaulipon sa gahom sa Diyos, baoy hinungdan nga sila nangapukan. No? Tungod lagi kay mipili man sila nga dili sila magpaulipon sa gahom sa Diyos. No? So, muna, no? So, unya, mga higala, kung atong basahon kini sa Genesis chapter 3 verse 5, gisulti kini sa Diyos, kaya nasayod man siya nga mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo sa mga kamo kaniya nga nasayod sa maayo ug unsay dautan. Munigi gihimong tintal, no? Gihimong tintal ni Satanas sa una natong ginikanan, no? Iya habang gitudluan aron nga mukumpitin siya sa Dios. So manay nahitabo nga nangapukan usab ang atong mga ginikanan. Hinoon matud pa ang gahom ni Satanas dili hingpit, sanglit hinimo man lamang siya sa Dios, no? Kay anghel gud siya sa una. Ang tanan nga iyang gihimo diri sa kalibutan tungod sa iyahang dakong kasilag sa Dios. Ano? So kita atong pamalandong mahigala, no? Kitang tanan, when we were created good, no? Bago tupi mahigala, no? Medyo katul-katul pa bago bago utang tupi mo katul-katul man mahigala. Kapag tupi na lang ko mahigala kay pista baya Rosman Huyod. Gahapon. Pista baya gahapos man Huyod. So muna nga niuli man lagi ko gahapon, muna nga nagkuan po din taon ko, nagpatupi po ko, iyawat po lamang nga mahulu hapsay pug jutay na atong panagway nga medyo nagkagubot na. Kini magkagulang ta mahigala mo rag dili na kay ta particular, no? Dili na kay ta particular about our our image, you know, nga tong hitsura. Ang ato nga kuan na lamang gyud, pangalagad na lamang. So matud no, the fallen angel matud pa nipili ang mga fallen angels nga mao sila si Satanas o mga kauban nga makigbatok na dili gyud sila magpaulipon sa Dios. Muna nga nahimo silang mga kitawag na tugyawa o panulan. So kita pod mo panay atong pamalandong, no, nga kita mga maayo man tang gihimo sa Ginoo, maayo man ta, no? We were all created good. But sometimes ang nahitabo mga higala muusahay mupili pud ta nga dili ta magpaulipon sa Dios. Unsa man sabot magpaulipon sa Dios? Kana bang mutuman gyud ba kun unsay gisugo ni Kristo, makigugmaay kita, magpaubos kita kay no may gisulti ni Kristo, no? Makigugmaay kamo, no? Higugmaay inyong isig katawo sama sa inyong kaugalingon ug higugmaang Dios labaw sa tanan. Unya nitudlo po si Kristo nga magpaubos puta kay niingon man siya nga kinsa gani kadtong magpaubos ipataas, kung magpataas ipaubos ato pa gi-emphasize gyud sa atong Ginoong Hesukristo. So kung loyal subject ka ni Kristo, mutuman jud ka, no? Ngano man kay mo man sugo sa atong labaw, no? Pero og medyo magpasupak-supak pud ta gamay muna nga usahay ang atong binuhatan mura na pud og yawa, no? Doon na bitaw kay istorya kabahin anak. Doon namang gipipila mga higala nga murag musupak gyud ba, no? Musupak gyud sa kabubuton sa Dios. Kay kabubuton man gyud sa Dios mga higala, no? Nahimo man na nato nga obligasyon nga matag Domingo manimbag kita. Ito na may uban nga musupak gyud dili gyud magpailalom sa gahom sa Dios. Moingon ra man pod nga naaman bitaw karabaw, wala man ay simba-simba na nambok man lagi na. Ay mura musupak man gyud, di man gyud magpaulipon ubos sa gahom sa Dios. Mura pag sila si Satanas ba. Yung sa may nahitabo, wala man tuod sila kining nanambok, man tuod sila pero uno sa may tanawan ang karabaw nga walay simba-simba. Nanambok man gyud tinuod walay simba-simba pero uno sa may niturok sa agtang sa karabaw. Naay sungay ana, no? Uno sa may niturok sa ilang sampot. Naay iko ana, no? So muna, no, nga dili ta magpaulipon sa nga magpaulipon ta sa Dios, no, nga
kanang giingon man ang Ginoo musimba ta, musimba kita kung dili ka magpakisama kas karabaw nga dili musimba kay nanambok ra na kuyado kayong mo tugkan ka. Noon dili dagay ka tugkan og yawa, no? Ang kanang sungay sa imong agtang puro ang imong pinuhatan ba sometimes, no? Ingon niya na, no? Klaro ba? No? Nga kinahanglan gyud nga magpaulipon ra gyud ta sa gahom sa Dios. Ingon niya na. Dunay ingon mahigala nga ang mga babayi kuno nga mga puti, no? Puti ba? Dali rang malangit. Tingano man ang mga babaeng puti himuon man na silang mga anghel dito sa langit. Kaya mga puti ba yan? Nakakita ba kang anghel nga itom? Yan na nangutanan ako. Kini mga itom pa der nga mga babae. Malangit gihapon na sila. Pero dili mahimong anghel. Kamug kag unsa mahimo silang mga kwaknik dito sa langit. Mag-istorya na ako na mahigala. Perting muru ha mga higala sa mga itom. Matod pa nila. Maura po yung pari agwapo. Kusog manaway sa mga itom. Kung dili ang taon na panaway ako. Kaya dili man po din taon panit ng akong ipasabot o puti. Puti ba nga kasing-kasing ba? Ang mga babaeng puti o kasing-kasing makasulod dali sa langit. Alang na itong mga itom o kasing-kasing pasudlon sa langit pero himuong kwaknit. Kanang magpailalom ka sa gahom sa Dios. Klaro ba? So nga maningkamot kita nga magpailalom da sa gahom sa Dios, dili ta mo sunod sa mga gitawag og mga anghel nga sila si Satanas nga nga fallen nangahimong mga anghel nga nangapukan nganuman tungod kay dili man sila gustong magpaulipon sa gahom sa Dios. So ako magpaulipon jud ko hala mo dihang mga anghela mo og dili mo magpaulipon basta kay ako magpaulipon gyud ko sa Dios. So ita ra nagpari ko mahigala. Abi no ari kita sa ato ang ikaduha nga punto. Ari kita sa kanang lain nga pangutana. Father, kanang Katoliko kini bitaw mga Katoliko naman no. Sa pare ta speakers mahigala. Kay mura og diri ta dapit kay mura ko ani diri ang ato ang mga question no. Abi no, arita manghigala sa kining katubitaw atong gihisgutan nga deliberate termination of human pregnancy most often performed during the first 28 weeks of pregnancy. Gusto nga lang ganyan ana kanang deliberate termination of human pregnancy, mga gitawag na itong abortion. So unsa man ang mga posible nga komplikasyon kung ang usa ka babayi magpakuha sa sabakan sa iyang ipakuha ang bata sulod siya sa sabakan. Number 1 is damage to the womb or cervix. So maguba ng intaw na inyuhang womb, so manang womb mattress no o niya excessive bleeding no may puruhan nga mag-hemorrhage ka no mag-hemorrhage ka. Kanya incomplete abortion requiring an additional abortion procedure or infection of the uterus or fallopian tubes. Sus, kakuyawan na, no? O niya, screaming of the inside of the uterus. O niya, doon na po'y sepsis or septic shock or maybe uterus perforation and bleeding hangtod nga mamatay. No, so na, no? Nga, kamo mga babae, they will be done good. Pagka naa na gani na, niturok na sa sabakan sa inyong at turok na gani sa inyong sabakan ng usa ka bata ipagkatao gina no kabalo ka mahigala na kun nailhan nga dato pila na ka milyon gigasto para ra gyud sila magkaanak pero do na poy pipila di pod gusto mga anak no sa ba ning kalibutan na mahigala no do na pinailhan nga dato perting ginastuhay in taon kay gusto makaanak gyud yani apoy uban nga perting ginastuhay kay ipakuha gining kwarta sa ilang tiyan. Ayaw in daw nagilabti, oy kay gasa sa Dios kanang anak, kanang bata nga imong ipakuha, mauunta na mo luwas kanimo gikan sa inyong kawadon. So ayaw ipakuha, ayaw nang ipakuha. Hinunua ipakatao gyud na ninyo unya matud pa kung dili gyud mo makabuhi, no pangayo rag panabang og kusaon imong makadlawon. Kanya paning kamot o baka dunay mga magtiayon nga gustong sagop og anak, ipasagop na. Ayaw naghilabti. No klaro ba? Ano? So nagawas pa ni ana kining abortion manghigala. Obispo ray makapasaylo sa ana sala. Kaming
mga pare pwede may makapasaylo na anak pero mangayo pag may og permission gikan sa obispo kay grabe ka na sa naamay ka. Helpless mangod ang bata nga imong ilabta. Na klaro. Ano, so dili na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang yung ubos nga alagad Reverendo Padre Double A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.